May sugilanon nga nahisulat sa lapihan sa panahon. Nahanaw daw aso sa paghuna sa dagat, may turog nga handumon sa gugmang gikalimtan mo. Ako nagasunod sa imong landong, mahimong gikalimtan sa imong pagmaya. Ako nagtamod sa imong pulong, walay magpalayo kanimo, walay bili king luha. Like and subscribe my YouTube channel. Gilda Mahan. Daghang salamat.